Adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo. Apan ang katapusan ni ana mao ang mga dalan sa kamatayon. Proverbio 14, bersikulo 12. Busa si Jesus miingon, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaabot sa mahan kun dili pinaagi kanako. Juan 14, bersikulo 6. Mga kapaglaom, welcome sa atong programa, Ang Dalan sa Kinabuhi. Karon nga takna atong hisgutan ang paglakaw sa dalan nga may pagtagad sa atong mga emosyon. Ang Dios nagahimo sa tao sama sa iyang dagway. Kini nagalangkob sa pagbaton ug kaugalingong pagbati, pagpanghuna-huna, relasyon sa isig ka tawo ug uban pang aspekto sa pagkinabuhi. Matud pa ni Arlen Taylor, usa ka Doctor of Philosophy na ilalom sa Realization Incorporated, nga natural sa tao ang emosyon sama sa apathy o walay pagbati, sadness o kasubo, fear o kahadlok, anger o kasuko, joy o kalipay, euphoria o hilabihang pagmaya. Kini nga emosyon mao'y nagahatod sa atong pagbati sumala sa panghitabo sa palibot. Niining panahon sa pandemic, angay natong sutaon ang atong kaugalingon kung unsa ang emosyon nga nagalihok kanato ug kung nahiuyon ba kini sa insaktong prinsipyo. Sa mga nadungog nato nga mga balita sama sa kamatay nga nanghitabo tungod sa COVID-19, apaspas pagtakod niini sa uban, pagsira sa kadaghanan nga trabahoan, pagdumili sa paggawas sa Pinoy-anan, pagdumili sa pagtigom sa komunidad bisan pa sa pagsimba, pagkakulang sa kalanon tungod kay walay kapalit, ug ang uban pagpamalit sa sobra, ug aduna puy uban pagpaninda nga sobra sa katas-on sa mga presyo. Hilabihan ka makapapukaw sa atong emosyon ang atong panghitabo nga atong nadungog ug nasinatian. Kung unsa man nga emosyon nga nagalabaw sulod kanato, mahimo kining maghatod kanato sa dalan sa kinabuhi o sa kalaglagan bagaha. Niining pagbalik sa atong programa, ato kining sugdan sa pagsubay isa-isa niining mga emosyon. Ug atong sutaon ang pundasyon niini sa atong kaugalingon aron kita magiyahan sa insaktong pagdala niini. Atong timan-an ang tambag sa Proverbio kapitulo 4 bersikulo 23 nga nagaingon, ampingi ang imong kasing-kasing sa tanang kakugi, kay gikan niini ang mga isyu sa kinabuhi. Ug sa sunod natong panag-uban, atong hisgutan ang mahitungod sa unang emosyon nga mao ang apathy. Atong hinumduman sa susama niini nga takna ang atong panag-uban sa programa. Atong hinumduman ang awit ni David nga nagaingon, ang imong pulong mo'y lamparahan sa akong mga tiil ug kahayag sa akong alagianan. Salmo 119:105. Kini si Pastor Victor Navarro mag-ingon, nga anara sa atong pagpili kung unsa nga dalan ang atong subayon. O kinaot, ang dalan sa kinabuhi, mao ang atong palabihon. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. With love and strength for each new day.